Muna joy buhat sa bukid guys. Umubo ka kay og dili pud bubuan. Mamatay man. Una tiyagaan gud nimo siya ang mga tanom aron makautan og presko ba para makautan og presko. Bahala na lang. Hago jud kayo trabahoso gud ang bukid guys. Ang mga yung bunga ba daghan kayo buka daw ta nga tagak man. Ay lagi ng tig. Trabahoso jud kayo guys ang bukid. Pero lingaw ka guys. Giant atis guys dagko na. Try. Mga talong guys Ako ni pulo ng talong. Miguwang naman. Aron mo kuan siya. Buhaton. O di ka mo buhat ani guys, ang buhaton sa tagubukid, wa jud kay makaon. Survival lang ni guys kining trabaho guys, mga survive lang ba sa usa ka adlaw. Ha, akong di-actionan guys. Si mami kadi. Kani guys labong kay guys mo ni pruta, passion fruit ni siya guys. Na guys ang bunga guys Hindi nga daot-daot kay gusto ko rin. Passion fruit. Nihitog bunga guys kay. Bu juga kay di bubuan guys, patay man. Yawa na to ay. Ako may buwaan. Meron to. Ting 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 ting. Kani ba pulungon talong kay nagatarog bunga. Ay mo linong ag dito. Sino say pagunita na ang imo linong. Hindi ay ka pa mo sa akong mga Sino pamubo Si ako nagunit mo kog bata guys na. Bata may akong pangibantayan guys, buhat trabaho gimitanan guys.